sa tanan mga igsoon. Salamat sa Ginoo nga naataron tungod kay gusto nga mosimba og muday sa atong buhi nga Dios. Andam na ba mo mga igsoon? Hallelujah, palihog manindog ang tanan. Atong ituboy ang atong mga kamot diha sa presensya sa Ginoo. Pagampo ko. Labing gamhanan og may gugmaon ng mga Dios ning taknaas kabuntagon Ginoo. Lord, among gituboy Ginoo diha kanimo. Ang among pagsimba karon, first service Ginoo. Magapanalangin ka Ginoo, samtang magasugod mi Ginoo diha sa mga pagdaig, mga pag-awit Ginoo. Lord, ang gahom sa balang espiritu magapamuhat ning maong dapit Ginoo. Nga walay malabyan sa imong buhi nga presensya Ginoo. Ning orasa Ginoo amo kang gituboy sa kinatasan nga dapit sa among kinabuhi. Ug wala jay makabalda sa among pagdaig diha kanimo sa mga pag-awit o Dios, ikaw magabdawat Ginoo sa among pagsimba diha kanimo o Dios, nga among pagsimba pagdaig mo abot diha sa imong trono. Lord, salamat sa protection Ginoo. Salamat sa imong mga warrior angels nga magalibot ning ang dapit Ginoo. Salamat Ginoo nga ikaw ang Dios nga labing gamhanan nga among gipasidunggan ning adlaw ning orasa Ginoo nga ikaw mao'y matuboy sa among kinabuhi ug walay gahom ang kaaway nga makabaldas among pagsimba diha kanimo. Dalaygon ka o Dios sa walay katapusan. Amo kang gipasalamatan sa ngalan ni Hesus. Amen. Amen. Ato palakpakan ang Hallelujah, hallelujah. There is joy in the house of the Lord. Amen. Aniya ang dakong kalipay sa balay sa Ginoo. Tungod kay ang tinubdan sa tanan nag-uban ka nato. Amen. Uban sa atong pagpakpak atong pasalamatan ang Ginoo. Come on. Just give a moment nga magpasalamat na sa Ginoo. Sige, halad ang imuhang pagsimba karon. Kauban sa imong pagpakpak. Thank you, Lord. Come on. Come on, church. Ay, ang bundang. Salamatan nato siya. Thank you for your goodness, Lord. Thank you for your mercy. Thank you for your love. Hallelujah. Andam na ba ang tanan? Hallelujah. Woo! And come on. I don't need another reason why I will lift my voice and shout out your praises. You are the greatest. Thank you, Lord. Whoa. I shout out your praises. You are the greatest. Yes, you are, Lord. And I shout out your praises, you are the greatest. I don't need another reason. Come on, let's sing. I just think about my Jesus. I don't need to hype myself up. I just think about your love, your love, your love. I just think about your love, your love, your love. I just think about your love. Now sing it out. I don't need another reason why I will lift my voice and shout out your praises. You are the greatest. Hey. Whoa, hallelujah. I shout out your praises. You are the greatest. Whoa, come on, let us dance. I shout out your praises. You are the greatest. Hey. Come on, let the joy of the Lord invade in your space tonight. Woo! Hey, hey. Come on. I'm not waiting for a feeling. I just praise because I believe it. This is true, Lord. This is more than just emotion. Oh, it's the power of your love, your love, your love. It's the power of your love, your love, your love. It's the power of your love. And I don't need another reason. I'm gonna lift my voice. I will lift my voice and shout out your praises. You are the greatest. Hey. Whoa, shout it out. I shout out your praises. You are the
enough. He is. 'Cause you are more than I want. You are more than enough. I will give you my praise. I will. And I don't need another reason why. Come on, church. I will lift my voice and shout out your praises. You are the greatest. He's the greatest. Whoa, Come on. whoa, Oh, he's the greatest. you are the greatest. Thank you, Lord. Hallelujah. You are, Lord. Woo. Come on, sing it. You are. You are more than I want. You are more than enough. I will give you my praise. I will. Yes, you are. You are more than I want. You are more than enough. I will give you my praise. I will. Oh, come on, a loud praise for the Lord. The loudest praise and shout of victory for the Lord. Yes. Yes, Lord. Yes, Lord. You're more than we want, oh God. You're more than enough. Kisa mo declare, Ana, this morning, He is more than enough. Siya ra ang atong gikinahanglan. Siya ra atong gitinguha karong buntaga. Come on, igsoon atong ibayaw ang atong mga kamot in the presence of God. And let's just long for His presence. Panganduyo nato ang presensya sa Ginoo karong buntaga. His presence is all that we want, all that we need. Yes, Lord. Ikaw among gikinahanglan, Ginoo. Ikaw ang among gitinguha, Ginoo, every day. Thank you, Lord. Ani aka, Ginoo. Ani aka aron punon mi. Ani aka aron tagbawon mi, Ginoo. Come on, igsuon, connect in the presence of God this morning. Ni Asya, na Asya sa atong taliwala. Come on. Bungat sa imo ang kaugalingon din ha, igsuon. Na Lord, I want your presence. Gusto ko nga mabati ka na ako, Ginoo. Ni aka, Lord, ikaw akong gikinahanglan. Oh, Lord. See you, Lord. Sa matag adlaw, gusto ko nga kauban ka. Sa matag lakaw, sa tanang buhaton ko, gusto ko nga kauban ka. Come on, sing this. Sa matag adlaw, gusto ko nga kauban ka. Yes, Lord. Sa matag lakaw, Lord. Sa matag lakaw, sa tanang buhaton ko, gusto ko nga kauban ka. Kay ikaw man, ikaw ang itinguhan. Ikaw
on, let's sing this once again from your heart. Sa matag adlaw, gusto kong nakauban ka. Sa matag lakaw, sa tanang buhaton ko, gusto kong nakauban ka. Sa matag adlaw, sa matag adlaw, gusto kong nakauban ka. Sa matag lakaw, Lord, sa tanang buhaton ko, gusto kong nakauban ka. Dahil ikaw man ang kanunay gitinguhan. Hindi nga kunduhan, ikaw man ang hangin nga di ginhawa. Ikaw ang akong pusog, ikaw ang akong ugma, ikaw ang tanan. Kay ikaw ikaw lang, O Diyos, ikaw lang, Ginoo. Ikaw ang akong kusog, ikaw ang akong gugma, ikaw ang akong kusog, ikaw ang akong gugma, ikaw ang tanan. Come on, sing it. Ikaw ang akong kusog, ikaw ang akong gugma, ikaw ang akong kusog, ikaw ang akong gugma, ikaw ang tanan. Come on, with all your heart, sing it. Ikaw ang akong kusog, ikaw akong gugma, ikaw ang akong gugma, ikaw ang akong kusog, ikaw ang akong gugma, ikaw ang tanan. Kay ikaw man ang kanunay gitinguhan. Hindi nga akong dukan, hindi nga akong dukan, ikaw man ang hangin nga di ginhawa. Ikaw ang akong kusog, ikaw ang akong gugma, ikaw
ka man. Ikaw akong tanan, Lord. Ikaw akong kusog, O Diyos. Ikaw ang akong gugma. Worshiping you is loving you, Lord. We respond to your love, Lord. Among kinabuhi. Ikaw. Walay lain, Lord. Among gitubuyan sa among mga kamot. Walay lain nga among giawitan ning buntaga, Ginoo. Come on. Gugma alang kanimo ug tibuok nga kasing-kasing ko ihalat ko ang kinabuhi ko para kanimo akong Ginoo. Pasalamatan ka sa imong dako. Yes, Lord. Ug sa pasaylo nadawat ko pagasimbahon ka pagayukuhan ka mahal ganabing gamahalay. Come on, from your heart, sing it. Alang kanimo tibuok nga kasing-kasing ko ihalat ko ang kinabuhi para kanimo. Akong Ginoo, pasalamatan ka sa imong dakong gugma ug sa pasaylo nga nadawat ko pagasimbahon ka pagayuan ka pamahal nga labing gamahalan. Ihalat kanimo among kinabuhi, O Dios. This is our true worship to you, God. Yes, more than songs, Lord. Ihalat ko, ihalat ko, ihalat ko para kanimo. Come on, sing it to Him. Ihalat. Among gihalat, among kinabuhi kanimo, O Dios. Ihalat ko. Ihalat kanimo. Ihalat. This is our worship to you, Lord. Para kanimo. Oh, ihalat ko. Ihalat ko.
labing kaphalan. Pasalamatan, pasalamatan ka sa imong dakong. Salamat, Lord, salamat sa imong pasaylo. Salamat sa imong pagpa, Lord. Upagasimbahon ka, upagayupuan ka, amahan na labing kaphalan. Simbahon ka, pasalamatan ka. Ibayaw imong ngalan, no other name, Lord. Our worship, we lift up our worship to you. We express our hearts to you, God. Oh, you're worthy, worthy, worthy. Oh, Savior, Redeemer, my King. Wala'y lain nga ngayon. You are the same yesterday, today, and forevermore. Jesus, isimba ka na mo, Lord. Halangan ka na mo, Lord. Nagayan ka. You are my good shepherd. You are my Father. You are my God. We worship you. We adore you. All that I am. Oh, worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb, my Father. Your love is unconditional. Your love, Lord, never ending. Your love, Lord, never runs dry. We worship you, Jesus. We connect to your presence. This is worship, Lord, connecting to your presence. Expressing our hearts to you. Expressing our love to you. We love you, Lord. La, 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 sikiyandiya. Sikiyandiya. Sikalabuyandas. Yandasini ang puro-puro. Ikaw ang likod, mabato nga akong itindugan. Ikaw ang Diyos, wala'y pagkapakyas. Ikaw ang Diyos, dili mo biya. Ikaw ang Diyos, kagabanan. Oh, your presence is so sweet, Lord. Your presence is so sweet. Like honey, Lord. My soul. Hallelujah. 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 Yes, Lord. Yes, Lord. Gimahal ko ikaw. Pinili ko ikaw. Gibutang ko ikaw sa dapat nga akong gipili. Ayaw man
ka na, libre ka nimo. Paduol ka na ko, samtang may panahon pa, samtang ako, uban ba ka ninyo? Ayaw pagminaot, ayaw pili ang dautan, kundili, pili ang tukmaw, ginsaktong balaod, gagihatag ko kanimo. Ang pagtulunan nga gihatag ko kanimo. Tipigi ka na. Kinabuhiya ka na. Badlungon ko ang mga anak nga masupilon. Disiplinahon ko ang mga anak kawala nagigugma ka na ko. Aron magpabilin ka kanako. Aron kanunay mo akong una-unaon. Kanunay mo akong mahalon. Kanunay mo akong gigugmaon. Gihatag ko kanimo ang kinatibukan. Ang kinabuhi nga walay katapusan. Gihatag ko kanimo ang gahom. Gibesti ko kanimo ang himaya nga gikan sa akong trono, gikan sa akong langit. Gipaulan ko kanimo ang bahandi nga gikan kanako. Labaw sa tanan, giandaman ko ikaw og matarong, manindot nga lugar dinhi sa akong dapit. Nagauban ako kanimo. Nagapahimangno ako kanimo. Mga anak, paminaw bagayo. Taliabot ang dakong kasubanan. Taliabot ang dakong kabaitan. Gigatakda ang kasubanan nga masinati sa tanang dapit sa tibuok kalibutan. Apan ayaw kahadlok. Ayaw kabalaka. Magauban ako kanimo hangtod sa kahagturan. Sangpita ang akong ngalan. Ang akong ngalan gamhanan. Ang akong ngalan nagdala kanimo gahom. Aron makabarog kang galig-on. Ayaw kahadlok og kabalaka. Ikaw ang kahayag. Dili maabot ang kangit-ngit diha kanimo. Ni sa dapit kay mong gikahimutangan. Gikuralan ko ikaw sa kong kalayo. Kalayo diha sa gahom. Kalayo sa pagbarog nga lik-on nga malahutayon. Pusa, andama ang imong kaugalingon. Andama kay hapit na ang akong pag-abot. Hapit na ang pagtakop sa orasan nga gikatakdak kong mahitabo. Pusa, samtang may panahon ba, ayaw paglangan sa pagduol ka na ko. Abli ang imong kasing-kasing. Kay andam ako nga mupuyo. Andam ako musulod. Andam ako mudawat kanimo. Andam ako may kugma kanimo. Hangtod sa kahagturan. Pabilin! Pabilin kanon hayog lahutay. Kay kuhaon ko ikaw sa dapit nga akong gikahimutangan. Diha kanimo nag-ingon ang pulong sa Dios. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord, sa imong pahinumdum. Salamat, Lord. Gigugma minimo imong mga anak. Kanunay minimo gi-warning, Lord. Kanunay minimo gi-pahinumduman. Lord, ni Aka, kanunay kakauban na mo. Dili ka mo biya na mo, Ginoo. Ang amo lang nga magpabilin minimo. Come on, igsuon sa imuhang gihimutangan karon, pasalamati ang Dios. Come on, bungat og pagpasalamat. Presensya sa Ginoo is here. Come on. Gikan sa imong kasing-kasing. Kigugma pag-aayo ka sa Ginoo, igsoon. Nagsaad siya, daghan kayo mga saad. Lord, thank you. We receive, oh God, imong mga warnings.
among mga discipline. Yes, because you love us. Salamat, Lord. You receive, Lord God, imuha Ginoong promise this morning. We receive from your presence, Lord, among portion, Lord God, karong buntaga. Salamat kay Ginoo. Continue to minister into our hearts, Lord, samtang magpadayon mi. Padayon mag-abli, Lord God, sa among huna-huna o kasing-kasing. And Lord, walay laing mudawat sa among pagsimba karon. Walay laing ngalan nga matuboy, Ginoo. Tanang dungog ug himaya, tanang pagyukbo, pagpasalamat, pagsimba, imo lamang, Ginoo. Imo lamang, Ginoong Dios. Imo lamang, Ginoo, ang among paghalad. In Jesus' name, ang tanan mo singgit og amen. Amen. Kama na itong hatagan og kusog nga palakpak ang presensya sa Dios. Come on with all your might. Woo! Hallelujah. Thank you, Lord. Pwede na ta makapanglingkod igsoon. Salamat sa presensya sa Ginoo, mga igsoon. Grabe ang presensya sa Ginoo sa diha nga ato bitaw yung ibutang ang atong kasing-kasing diya sa pagsimba o pagdaig ato yung mabati ang presensya sa Ginoo. Tungod kay ang Dios kanunay naa nagauban nato pinaagi sa balaang espiritu. Salamat sa Ginoo sa matag usa karon. Kinsay nakabati sa presensya sa Ginoo? Hallelujah. Atong palakpakan ang Ginoo, mga igsoon. Hallelujah. Thank you, Lord. Ug karon adto ta sa ato ang paghatag diha sa atong tithes, love offering, tanan nga naa nato sa atong nga atong gibati nga ato ihatag diha sa Ginoo, atong ihatag, mga igsoon. Kay ang paghatag sa atong tithes and offering mauna ang pagtanom sa panalangin aron ta makaani pod sa diha nga mutanom ta. Unsa may imong mga trabaho, negosyo, sa diha nga mutanom ka, panalanginan ka sa Ginoo. Mga igsoon, bisan karong panahona, naata sa pandemic, lisod siguro, pero salamat sa mga anak sa Ginoo, wala gyud ta niya pagutmi. Amen? Amen ba? Dalaygon ang Dios, tungod kay Dios siya sa panalangin. Usahay makaingon ang tao, sige laghisgot og hatag. Pero abi nimo, mga igsoon, sa diha nga muhatag ka sa Ginoo, dili gyud kaniya pahutdan. Amen? Nakaagi ko grabe ang kalisod namo pag-abot namo diri sa Pagadian gikan mi sa Cebu. Pero bisag usa ka kan-anan wa gyud mi gipasagdan sa Ginoo. Naay panahon nga wala-wala na pero naay mo abot nga panalangin. Tungod kay Dios siya sa panalangin, ang atong gialagaran nga Dios nakakita sa imong gikinahanglan sa diha nga magmatinud-anon ka diha sa Ginoo, dili gyud kaniya pasagdan. Mao nay giingon sa Proverbs, daghang mga tao nga magbagulbol sa paghatag, nag-anam hinuog kalisod, naghanam og kapobre. Pero naitaw nga malipayon nga mohatag, gipadato sa Ginoo. Amen? Dili lang tingay sa panalapi, kundi sa atong panglawas, sa atong tanan, tungod kay hatagan ta sa Ginoo og panalangin. Amen ba? Andam na ba ta mohatag sa Ginoo, mga igsoon? Manindog mo, palihog, og atong ituboy ang atong mga love offering, tithes, tanan nga imong ihatag sa Ginoo. Ituboy na diha sa Ginoo. Kaysa diha nga imong pasalamatan ang Ginoo, pinaagi sa paghatag, ang Dios mo tagbo sa imong pagkinahanglan. Nag-ingon siya, iyang ablihan ang tambuanan sa langit ug iyang ipabuhagay ang panalangin sa atong sabakan hangtod nga wala nay kabutangan ini. Amen. Dalaygon ang Dios, mag-ampo ta. Gamhanan o may gugmaon ng mga Diyos ning taknas kabuntagon, Ginoo. Niya ang ebidensya sa panalangin, Ginoo, among gituboy diha kanimo, O Dios. Ang among mga tithes, love offering, tanan, Ginoo. Lord, among gituboy diha kanimo, ug amo kining gitanom, Ginoo, among gipugas, Ginoo, tungod kay ikaw ang tag-iya sa tanang butang bisan pa sa among kinabuhi. Salamat sa panalangin, Ginoo, espirituhanon, financial, physical nga panalangin.
Panalangini ang tanan, Ginoo. Bisan pa sa tanan nga nagtrabaho, Ginoo, ikaw magapadayon sa pagbukbo sa paralangin kusog, Ginoo. Sa tanan nga mga negosyante, Ginoo, panalangini ang mga negosyo, Ginoo. Bisan pa ang mga mag-uuma, Ginoo. Mga mananagat, tanan, Ginoo, mga drivers, O God. Lord, ikaw magapanalangin, Ginoo. Salamat, Ginoo, ining tithes and love offering, bisan pa sa network offering. Tanan, O Dios, among gisalig dia kanimo, among gihala dia kanimo, O Dios, nga walay gahom ang kaaway nga makabalda sa mga dagkong panalangin nga imong ibubo sa matag usa kanamo. Dalaygon ka, O Dios, sa walay katapusan. Amo ning ipasalamatan, Ginoo, pinaagi sa ngalan nimo Kristo Jesus nga among manluluwas. Amen. Hallelujah. Hatag ta mga igsoon. Fall like lightning. I saw darkness run for cover, but the miracle that I just can't get over, my name is registered in heaven. I believe in signs and wonders. I have resurrection power. Yes, I do. Still the miracle that I just can't get over. My name is registered in heaven. Yes, my grace belongs to you forever. This is my testimony from death to life. 'Cause grace rewrote my story. I'll testify. By Jesus Christ the righteous, I'm justified. This is my testimony. This is my testimony. Amen. Good morning, Happy Church. Once again, good morning, Happy Church. Okay, the Word of God says, "Behold how good and how pleasant it is when brethren dwell together in unity." No, for there the Lord pours out His blessings. No, so bless kaayo ta nga nata karong buntagan. Himbati ba ka nga napanalanginan ka? Privilege kay tanong nga nakagather ta, lahi ra gyud tong maggather ta kanang physical ba kaysa sa online, di ba? Naadyoy kalainan, no? And this morning, before ta mo padayon, dili po nato pakyason og acknowledge ang natong mga bisita. Amen. So we have some VIPs this morning. If imuha pang una pa nimong higayon nga nakasulod ani nga building, if it is your first time, ikaw ang amuang very important person. And this morning we want to acknowledge you. So pwede ba nga mapatindog ka namo sa makadjot lang, no? Pwede ba nga motindog ka dari nga side kung natay VIP? First time nimo, first time. I believe we have some first timers. Una pa nimo nga higayon nga mi sulod ani nga building, no? Kauban sa nag-invite sa imuha. Alright, how about on this side? Nabatay VIP? Nabatay VIP? Alright, I see you, sir. Welcome. Thank you po for coming. Okay, how about on this side? Nabatay VIP? Alright, talaga lagi tag VIP dire. Okay, we have some VIP there. Thank you for coming. Sir, narito sa layo, I see you. Thank you for coming. Okay, so una sa tanan, nalipay, dili lang kami ang nalipay kayo nga naamo dire. Kanunay yun na muning ginaistorya nga kamo ang tubag sa among mga pugampo because before pa mo ni dire, we have prayed for you nga makaabot mo dire. Ang nalipay kay mi, og labaw sa tanan, nalipay ang Ginoo sa inyuhang pagabot. So in behalf of the Happy Church family, the network pastors and the cell leaders, tagaan ka namo og pinaka the best nga Happy Church. Welcome. Okay, in the count of 3, everybody say, welcome to Happy Church. 1, 2, 3, go! All right. Thank you. Once again, thank you for coming. Pwede na mo mga panglingkod. And this week, we don't want also to miss our highlights. Pwede ba nato mapakita sa screen ng atong highlights?
And dili sa nako pakyason, I'm sorry I for nalimot ko og greet sa ato ang online nga viewers. No, so welcome pod sa ato ang online nga service. No, na somebody siguro nag-forward sa imo ani nga link, or you have naabot ka ni, you just open this video. I believe nga ang Ginoo na plano sa imo ang kinabuhi, and I welcome you. I appreciate sa imo ang time sa pagtan-aw ani nga video nga ni nga online service. God bless you sa tanan natong mga online viewers. And now, are we ready for the Word of God? Okay. So before na ko ihatag sa atong magwawali, reminders, please wear your mask and your face shield properly. And we would really appreciate it if magsugod na ang pulong sa Ginoo. We should refrain from going to the CR. Makaagwanta naman siguro tag 45 minutes, no, to 1 hour. It's a small, no, gamay ra kayo, no, gamay ra kay na nga time makalingkod gani katubangan sa computer ug tunga sa adlaw ay atong CR, no. How much more sa Word of God, no? Can we do that? Mabuhat ba nato na? Okay, so wear your mask properly, wear your face shield properly, and refrain from opening your gadgets and going to the CR. And now for the Word of God, dili na nako lang ngayon, ang atong nanay, ang atong inahan, akong ihatag ang time ni Pastora Lita Aliman. Come on, let's give him up. Good morning. Good morning sa tanan. Kumusta man mo? I am blessed, I am prosperous. Dugangan na itong isa, I am healthy. Amen? Kisa himsok panglawas karong buntaga, may amen. Kay kumusta man mo? Kumusta man ang mga lalaki? Mga babayi? Ang tanan? Amen. Sa diyang i-confess na to, ang gusto na itong mahitabo sa itong kinabuhi, mahitabo yun na. Because power ang word. So kung mutunglo ta sa itong kaugalingon, matinunglog yun ta. No? So kung doon na tayo isulti negatibo, may mong negatibong epekto. Because power is in the tongue. So, importante kayo itong confession, Exxon, kung dahil mangumusta, kumusta man ka? Tingnan, I'm blessed, I'm prosperous, I'm healthy. Amen? Kay manindog ang mga prosperous, healthy, o gibless sa Ginoo. Hallelujah. Nyata sa portion, diin, maminaw ta sa message ni Lord. This is not my message. Dili ni akong mensahe. I seek the face of God sa dihang magdala ko sa pulong sa Ginoo. Kay dili ordinary nga butang ang magdala sa pulong sa Dios. And samtang nagsik ko sa Lord for almost a week and just listening to the Spirit of God, usarag yun ka word ang gihatag sa Ginoo. Ihatag siya pulong nga gaingon. Increase. Increase. Pag-uswag. Hallelujah. We give you praise, God. We give you praise, God. We just offer to you our lives. Santang maminaw mi sa imong pulong, Lord. Nga masabta na mo nining last days. Kung sa may nag-increase sa kalibutan, dili pod papildi ang mga Kristohanon. Kundi, Lord, doon na po'y pag-uswag. You are living in this perilous time, Lord. Mubo na lang. Sige, may makadungog. Hapit na ka mo balik. Salamat, Ginoo. Nga dili na mo sayangon ang panahon nga ni Ami. Kung dili makita na mo among kaugalingon, haom sa imong tawag sa among kinabuhi, nining katapusang kapanahonan. Thank you for your word. We just offer our lives to you this morning in Jesus' name. As I read the word of God, sa book of Matthew, chapter 24, 1-3. Matthew chapter 24, 1-3. Sa pagbiya na ni Jesus sa templo, giduol siya sa iya mga tinunan o giingnan.
Ginoo, tan-awa ra gud ang kinatibuk-an sa templo. Verse 2. Unya miingon siya, maayo nga nakamatikod kamo niining tanan. Sultihan ko kamo, walay bisag usa ka bato, dinhi nga magpabilin, sa nahimutangan niini, tumpagon gayud ang tanan. Ug samtang nang lingkod si Jesus, naglingkod si Jesus dito sa bungtod sa mga olibo. Ang mga tinun-an misikreto pagduol kaniya, ug nangutana, sultihi kami kanus-a matuman kining tanan, ug unsa ang mahitabo nga nagpaila sa panahon sa imong pag-abot ug sa katapusan sa kalibutan. Ang tanan mingog, praise the Lord. Manglingkod mo palihog mga igsoon. Hallelujah. Ready ba kayo son to receive from the God? Hallelujah. Unsay atong nadunggan ug nakita sa atong palibot niining panahona, nagpahinumdum kanato unsay gisulti sa Ginoo ug sa atong Ginoo ug manluluwas nga si Ginoong Hesukristo. Nga mahitabo sa kalibutan timailhan sa hapit na pagbalik niya diha sa panganod nga gitawag og rapture. Gitugutan sa Dios, gitugudan sa Ginoo nga mapuy-an nato ug masinati ang katumanan sa iyang gisulti more than 2,000 years ago. Ug kini nga pandemic sama sa gisulti sa kadaghanan mga man of God, mga prophet in this end time, ang pandemic set the stage for Antichrist reign. Sa to pa, kani nga pandemic, nagplaster ni so umaabot nga paghari sa Antichrist. So keep your eyes on Jesus appearing in the clouds soon. Atong itutok atong mata sa hapit na pagbalik ni Jesus, mo appear siya diya sa panganod, o dili na kini madugay. So, be encouraged this morning. Amen? Magisgot ko about increase. Usa ka word and just niabot sa akong sulod ko, Lord, akong gisearch ang word nga increase. Increase means to expand. Expand, mo expand, mo padaghan. It means grow, batubo. It means propagate, udaghan, enlargement, padako. Now, igsoon ko sa Ginoo, sa atong gibasa, sa book of Matthew chapter 12, verse 1 to 3, dunay tulo ka gisgutan ni Jesus diha sa verse 3, nga angay na to nga tamdan, nining katapusang kapanahonan. Tulo ka panghitabo, nga manghitabo gayod og reality ni siya og matuman ni siya. Musugot kag dili, mutuo kag dili, mahitabo ni siya. Nag-ingon siya diri number 1 sa atong gibasa sa verse 3. Insya nangutana ang mga tinunan. Kanus aman kay nagiskot man gud samtang nakikauban si Jesus sa iyang mga tinunan. Niingon ang mga tinunan kang Ginoong Hesus, Lord, tanaw ra gud ang kinatubukan sa temple, because ang temple pertigyong ningduta ang templo nga natukod, no, atong gikan pa sa generation nga natukod nga temple dito sa Jerusalem. Unya miingon si Jesus, maayo kay nakamatikod kamo niining tanan sa see the temple, Lord. Tanaw nga ang templo. Pero siya, sultian ko kamo, walay bisan usa ka bato. Dinhi, ani nga templo, nga magpabilin, tumpagon gyud kining tanan. So the first nga yang gisgutan, ingon dahil ng mga tinuan, Lord, kanus aman ni mahitabo? When will this happen? Nga kani nga temple, nga nindot kaayo, nindot kay pagkahimo, pulido kaayo, matumpag.
ikaduha nga pangutana, Lord, what will be the sign? Kung namatikdan ninyo, unsa ilhanan sa hapit na nimo pagbalik? Ikatulo, how about the end time, Lord? Unsa man ilhanan nga matapos na ang kalibutan? So tulo ka big event nga nahimong naisgutan diri sa verse 3 sa Matthew 24. Ug mingon ko sa inyo, ang number 1, katong temple nga natumpag, nahitabo na. Ang templo sa Jerusalem was destroyed totally. Giguba totally. 586 before Christ. Kinsay nagbuhat ato, kinsay nagguba ato, kinsay nagdestroy, si King Nebuchadnezzar, king of Babylon, when he conquered Jerusalem. Sadyang nailog ang Jerusalem, capital city of Israel. Karon ang giilugan sa Palestine ug sa Israel sa mga Hudiyo. Igsoon ko diya sadang nailog, giguba, gidestroy ni King Nebuchadnezzar. Because ang marka manggod sa mga Hudiyo is the temple. So iya, gidestroy ni siya, totally destroyed. 586 before Christ. Now, ang sunod nga pangutana sa mga tinunan, sa Lord, when will be the sign, what will be the sign of your coming? So, wala pa naitabo ang ikaduha. Amen? Ang ikatulo, wala pa naitabo. When will be the end of the age? Ang sunod nga, atong i-witness, diri sa kalibutan before our very eyes, is the soon coming of Jesus in the cloud. So, iksoon ko nining buntaga, hisgutan ako ang duha, kadagkong ilhanan, nga timailhan sa hapit na nga pagkunsad ni Jesus diha sa panganod to rapture the church. Aron sakgawon, kuhaon ang iglesia, ang katawhan sa Dios, katong nagpabilin diha kang Kristo, hangtod ni anang panahona. Diin makigkauban niya diha sa panganod, tungod kay dinhi sa kalibutan, muhari ang Antichrist. Igsoon, usa sa pinakadakong ilhanan is evil increase. Ang kadautan mag-uswag. Evil increase. Matthew 24 verse 12. Usani sa mga signs nga gisgutan diha sa hapit na as a coming of the Lord Jesus Christ. Nagingon sa verse 12, because of the increase of wickedness. Tungod sa propagate, tungod sa pagdaghan, tungod sa pagkuyanap sa kadautan, the love of most will grow cold. Ang gugma sa kadaghanan magkabugnaw, but the one who stand firm to the end will be raptured. The one who stand to the end will be saved. Ingon ang pulong sa Ginoo. Unsa naman kahilabihan, unsa naman midagsang ang kadautan sa atong panahon karon. Kung wala nimo ni mahimong nakita, mingon ko sa imo igsoon, ang katumanan sa Biblia na itabo sa atong palibot. Diya sa book of 2 Timothy, 2 Timothy chapter 3 verse 1 to 4. 2 Timothy chapter 3 verse 1 to 4. Timan ikini. Remember this. Ayaw kalimot. Sa katapusang mga adlaw, moabot ang malisod nga panahon. Mangutana ko nimo, lisod na ba ang panahon karon? Sayon ba ang panahon sa pagsulod na to 2019 to 2020? Malisod. Lisod na ang panahon. Nagpadayon pag-ingon ng pulong sa Ginoo. Ang mga tao maguna-una lamang sa ilang kaugalingon. O maguna-una lamang sa kwarta. Hambugiro.
mapahitason, bugal-bugalon, masupilon sa ginikanan. Na witness na gyud ni nato sa atong mga youngs, atong mga youth, sa atong mga young people ani nga generation. Masupilon sa ginikanan, dili mapasalamaton o dili Diyos nun. Walay kaluoy, walay puangod, tigbutang-butang, mapatuyangon, bangis, huwag kag bangis, isog, madinumtanon sa maayo, mabudhion, mapasagaron, garbuso kaayo, palabihon ang kahilayan kaysa Diyos. Kung nanghitabo man ni, before ani nga mga katuigan, kinahanglan makaibalo ka, nag-increase ang kadautan nga atong na-witness sa kalibutan. Inguna niini ang panahon nga niata, nidagsang ang nagbuhat sa dautan. Tungod siguro, kay our days, our time is perilous. Tungod kay ang atong panahon, hilabinana, kapitos. Niata sa panahon nga naa ang kapitos. Ang mga tao, igsoon ko labi na, misulod tas pandemic for a year na, ang mga tao, kapit patalim. Daghang gihapong na-engage sa bisyo. Daghang gihapong mga tao ning embrace sa bisyo. Nga nahimong nakaut-ut sa kinabuhi o naka-destroy sa pamilya o nakakawat sa panalangin sa Ginoo. Labaw sa tanan ang social media nga atong na-witness before our very own eyes, na open para sa tanan. Diin kasagaran sa social media na ang panglimbong, na ang pangilad, na ang pagabusar, na ang tigpanghimulos. Naadiha ang transaksyon sa demonyo, kasagara. Pero praise God, naapo diha ang kamaayo sa Diyos nga nasangyaw pinagi sa social media. Palapakan sa nato ang Diyos igsoon. Sa atong panahon karon, nag-increase ang mga 10 to 14 years old nga mga teens nga nahimong mama. Statistic karon, 20,000 within this year nahimong mga mama. Ang mga babae, 10 to 14. Imagine na, just ang edad to 14, nahimo ng mama. Daghang kay mga rason, nga nung nahimo silang teens mothers. Karon nga panahon, ania, gigamit, ibutan ako sa kadautan, kinsaman ang source of evil, it's Satan. Gigamit po niya ang online, ang atong social media, aron maghimo og cybercrime. Gitawag og cybercrime. Muna siya ang online, pinagi sa computer, gigamit nga maghimo og krimen. Dili halata, pero grabe ang damage nga gibuhat sa dautan. Naadiya ang child pornography. Kung inyong na madunggan, gipahimuslan pag-ayo, ang internet pinagi sa child pornography. Mga bata, gihimong instrumento. Mga mama, wala na'y kaulaw. Iabli ilang mga anak atubangan sa computer. O makita sa tibok kalibutan, bayran sila sa hubad nga mga itsura. O ilang ipabuhat sa ilang mga anak. Usana sa gitawag og child pornography. Proud trafficking, no, mga child trafficking, mga teenager, pinagi social media, contact dire, contact dito, di ay abinilag nangaligo, dalon di ay aron ipamaligya. Sa iyon ra kaayo ang paghimog krimen pinagi sa cyber, sa pinagi sa online. Nadia ang stealing identity, mangawat sa imuhang kuan profile sa imuhang social media. Bantayan nato ni tungod kay bisan pa ang atong mga savings basig makawat because naa na diha ang transaction sa kaaway diha sa social media or sa online. Violating privacy.
Kita na to diha hacking, ipang-hack ang atong ang mga daghang kayo ngani karon sa Amerika, na hack ang ilahang source of sa pipeline nila, sa ilang source of sa gasoline nila. Muna nga pertig yung kulang kayo ang ilang gasolina karon. Bugos email, mga pangilan, usahay kanang padapa naay mo abot sa imuha nga package, pero di ay scam di ay to. Naay daghang kayong offer sa online nga mga negosyo, pagkahuman di ay kanang pangila di ay. Bantayan sa mga kababayenan tungod kay daghan diha mo present silang kaugalingon nga makig friend, pero di ay hukokero di ay mangwarta ra di ay magpahimulos ra di ay. Unsa ang increase sa evil karon sa atong panahon? Kini nga panahon malisod para sa mga tao nga wala makaila sa Dios. Malisod kining panahon na kung ang tao nagsalig sa iyang kaugalingon, nagsalig sa iyang nabatunan, nagsalig sa iyang posisyon. Kay ning katapusang kapanahunan, wala ilaing masaligan ang tao kung dili ang persona lamang ni Ginoong Hesukristo. Naray mahimong masaligan nato ning panahon na. Don't trust sa mga wa nimo mailhi, labi na sa social media. Igsoon sa social media, grabe. Grabe ang mga tao makapanglait. Grabe ang tao pangbasto sa social media. But my prayer is, ang katawan sa Ginoo, walay labot ni ining tanan. These are all the face of evil. Mauni ang itsura sa kangit-ngit. Mauni ang nagdagsan. Di siguro ay itong makita diri sa atong palibot. Nginaan ang gibuhat sa kaaway. Pero nagkuan siya, nahimo siyang ning upgrade siya. Naa siya sa social media. But salamat sa Ginoo, ang social media gigamit pud sa Ginoo para ang pulong sa Dios mag-abot sa tibuok kalibutan. Ikaduha nga nag-increase. Imong mamatigdan igsoon nga mo increase pa ni. Kung imong kuno imong kaugalingon, imong ibutang imong kaugalingon sa time nga niata. Malisod na gyud ang panahon igsoon. Number 2 nga increase. Diha sa book of Daniel, chapter 12 verse 1 to 3. Increase of knowledge. Pag-uswag sa kahibalo. Increase of knowledge. Daniel chapter 12 verse 1 to 3. Ang anghel mipadayon pagingon. Unya ni atong panahona mutungha si Miguel, ang gamhanang prinsipe nga mo'y tigpanalipod sa imong katawan. Unya mo abot ang usa ka panahon nga hilabihan kalisod. Karon na ba ning panahona? Karon na ba ning hilabihan kalisod? Dili kay ta mo feel no. Dili kay nato feel nga lisod no. Pero sa uban, hilabihan kalisod karong panahon na. Duna na gani ko'y nadunggan sa laing nasod, ultimo iyang anak, iyan ang gikaon kay wala sila'y pagkaon. Ingon ani naning panahon na. Igsoon, dayon, ingon ang Biblia, sukad, masukad, wala pagyoy mahitabo. Okay. Unya mo abot ang usa ka panahon nga hilabihan kalisod, nga sukad masukad wala pagayod mahitabo. Apan ang tanan sa imong katawhan nga ang ngalan gilista sa basahon sa Dios maluwas gikan niini. Balikon nako. Unya mo abot ang usa ka panahon nga hilabihan kalisod, nga sukad masukad wala pagayod mahitabo. Apan ang tanan sa imong katawhan nga ang ngalan gilista sa basahon sa Dios maluwas gikan niini. Yes, bintaha sa katawhan sa Dios. Padayon og daghan sa mga nangamatay nga atuan na sa lubnganan mabanaw. This is now the rapture. Ngadto sa kinabuhing dayon, ang uban ngadto sa kaulawan nga walay katapusan. Then ang mga maalamon musidlak sama sa kahayag sa kalangitan ug kadtong nakakabig og daghan ngadto sa pagkamatarong mudanag hangtod sa
hangtod sa hangtod sama sa mga bituon. Verse 4, but you, Daniel, gikot na ko sa NIV, but you, Daniel, roll up and seal the words of the scroll until the time of the end. Many will go here and there to increase. Daghan mangadto nganhi ug ang kaalam magdugang. Increase knowledge. Okay. Many will go here and there to increase knowledge. Nag-uswag ang kahibalo sa Diyos. O sa tao. Nag-uswag. Sa ito pa, gitugutan sa Ginoo. Mauni ang usa sa mga namatikdan nato sa atong palibot. Sa year 2000, sa pagsulod sa year 2000, mauto ang pagsulod sa computer. Murag nahimo na nga ang computer nahimo nang gigamit instead of typewriter. Kinsa nakaabot pa sa typewriter? Okay. So ang mga typewriter na phase out tungod sa mga computer. So napulihan. Dayon may sulod ang internet. Sadyang ang internet, kuan pa kayo, kanang nihit pa kayo, connection pa sa unsay ngalan ani, wire, no? Lisod pa kayo mo, gilap og signal, no? Pero nag-increase. Hantod karon makita nimo, ang internet, pwede na ni, ang imong cellphone, pwede nang na internet, bisag asa ka, basta na signal, makakonect ka. No? Kanang, wala na connection sa wire. Okay. Gitugutan ni sa Ginoo, since 2000, unsa na to nga tuig karon? 2021 na ta. After 20 years, grabe ang increase sa knowledge sa tao. Nga gitugutan sa Diyos. Kung wala ni tuguti, dili na matabo. Gi-allow sa Diyos. Kay katumana ni sa mga ilhanan. Gi-open ang kalibutan para sa tanan. When you kumulingkod ka, mo-open ka sa imong face at sa imong cellphone, computer, dayon na kay internet, na abli tibo kalibutan para sa imo. Grabe kay sa ano? Na ang Facebook, na ang Twitter, na ang Instagram, wala man ko magamit ang Twitter, Instagram, tama naman ko sa Facebook. Na ang atong cellphone gi-upgrade. No, gikan sa 3G na 5G. Gabi ang increase sa knowledge sa tao nga gipialan sa Ginoo ani. Ang naabdan sa technology hapit na mulabaw sa nahibal-an sa tao. Hapit na ang knowledge nga nag-increase karon mulabaw sa kaalam sa tao. Kay ila ining gipang ipon ang mga unsay kaalam sa tao din gihimong usa. Mawawa ko kakuan kayo anigsoon. But makita nato nga kung nakamatikod ka sa imong phone nga kanimong phone nga 5G, pwede kang mutawag ni Siri. Namo ana? Napoy gitawag og Alexa. Ako gyud ning gi-search ba. Kaya akong anak, akong apo, kung di na ko ihatag niya ako ang password. Yang kuha na kong cellphone siya. Siri, please call. Siri, tawagi si Kwan. English. Dayon, si Siri din mo tawag. Di mo to ba? Kung kinsa man na si Siri. Pagka-ignorante lagi ng mga tao, 1990, 1980s. Kinsa man na si Siri. Naapod si Alexa. Akong gi-search, kanidi ay si Siri is a digital assistance for Apple device. Digital assistance. Dili ni tawo. Then kanipod si Alexa, artificial. Si Alexa po di ay, mao po ni siya ang virtual assistance developed by Amazon. Gitawag ni sila artificial intelligence. Pero kung mangutana ka igsoon, makatubag siya. These are all computers. Og dunay ko'y nadunggan, nga kaning mga namugna karon mulabaw na unya sa unsay na nadawat sa tao. Because of
the increase of knowledge. Bantayan na to sa atong panahon sa pag-uswag sa technology. Pero doon na tayo bintaha tungod kay ang pagwali sa mga balita sa tibok kalibutan nag-aabot through Facebook, through Twitter, through YouTube. Nag-abot ang mensahe sa mayang balita. Igsoon ko diya sa Ginoo, niya na ta, nag-witness na ta, niining panahon nga gitugutan sa Dios nga mabuhi pa ta. Now, recently, na ay warning ang WEF, World Economic Forum. Kani sila, mga kapunungan ni sa mga dato sa tibok kalibutan. WEF, World Economic Forum. Ang theme nila karon tuiga is the Great Reset. But pasabot, mag-create sila one world government. Igsoon ko diya sa Ginoo, ug duna sila'y gipahibalo nga adunay pandemic nga moabot sa tibok kalibutan nga mas mulabaw pa sa COVID-19. Nag-warning sila niining umabot nga pandemic nga labaw pa sa COVID-19 nga mao ang cyber pandemic. Amo pa mong puya akong nadunggan. Gusto po na akong ma-inform po mo. Gitawag og cyber pandemic. Bot pasabot kani sa dihang mo kanina siya mahitabo mo collapse ang financial system sa tibuok kalibutan. So igsoon ko sa Ginoo, ni ata sa time nga kulbahinam ang atong pag-atubang sa atong panahon. Maka-witness ta sa atong mga television, makakita ta sa mga YouTube nga mga gipang inform sa ato ug dili ta mahimong kanang kuan ani ignorante ani mga butanga because mao na nay time nga ni ata increase of evil, increase of knowledge. Ug atong makita karon nag-increase pod ang atong na-experience nga kalamidad sa tibok kalibutan. Nag-increase pod ang kuan daghan kayo sa kalibutan karon ang dunay civil war. Karon dunay gubat batok Palestine ug Israel. Ug unsa may dangatan ani kung magpadayon ning isog ang Palestino, isog ang Israel, mo escalate ni sa Arab nations, magtabangay. Inay mong kaugalingon, mag-ready ko. Amen? Mag-ready ta. Amen? Wala, hugot bakos ta karong panahon na. Dalaygon ang ngalan sa Ginoo. Kanim duha ka, kuan igsoon, magkahitabo mangyud ning mga butang nga sa atong kalibutan nga gipuy-an. Apan ikaw ug ako katawhan sa Dios ni ata for a mission. Amen? Ni ata kay do na taway mission. Dili aksidente nga nahimutang kaparte. No, kaparte sa dako kayong kanang dako kayong bulaton sa Ginoo sa tibok kalibutan. Dili aksidente nga nakabatom tag pagtuo kang Ginoong Hesukristo. No, do ang kalibutan ingon ani atong makita, but hibalo igsoon ingon ang Biblia, i-spare ta sa Ginoo ani. We have a mission i-accomplish diri sa kalibutan. Samtang nagpaabot ta sa bulahang adlaw ni anang kuhaon ta sa Ginoo aron i-safety ta. Bisan og na-increase sa kadautan, increase sa technology, dili ta paulahi. Kinahanglan mo increase pud ta. Kay magisgot ko sa upat ka butang, kinahanglan mo increase na ka. Dili imbis karong tuiga nagkaus-us noon ka, nagkakuan noon ka, nagkalayo noon ka. Dili igsoon. You must increase. Ani nga panahon nga niata. Dili na tutugbangan. Unsa nangitabo sa kalibutan is naata sa another world. Niata sa poder sa Dios. Ug doon na tayo mission. So number 1, we must have, kinahanglan number 1 is increase love. I-increase na to ang gugma. Amen? Una sa tanan, increase na to atong pagkigugma sa Dios. Mag-increase ang atong devotion sa Ginoo. Mag-increase ang atong pagbasa sa pulong sa Ginoo. Mo-increase ta sa atong spiritual aspects atong kinabuhi. Dili na natutugutan atong kaugalingon nga mahimo tang tapulan sa atong spiritual life.
Kaysa dihang mo increase atong pagigugma sa Ginoo, mo increase ang pagigugmay nato sa usag-usa. Amen? Okay, diya sa book of 1 Thessalonians chapter 3, verse 12 to 13. 1 Thessalonians chapter 3, verse 12 to 13. May the Lord make your love increase and overflow for each other and for everyone else, just as ours does for you. May He strengthen your hearts so that you will be blameless and holy in the presence of our God and Father when our Lord Jesus comes with all His holy angels. Ang ingon ang pulos, hinaot nga ang Ginoo, maghimo sa inyong gugma nga muuswag, mudagaya ang gugma sa matag usa, overflow to each other and for everyone else. Nga kaning gugma nga atong nadawat gikan sa Dios. Mag-increase atong gugma sa Ginoo. Ang pangandoy sa Dios mo increase atong gugma sa usag-usa. Ug atong gugma sa mga tao nga wala pa makaila sa Ginoo. Mag-uswag. Mo daghan or mo spread. Ato pa igsoon, unsay nadawat nato sa Ginoo, mao po ning gugma atong mahimong ma-share sa atong mga igsoon ug sa mga tao nga wala pa makaila sa Ginoo. Si Paul nagsulat ani sa mga Kristohanon sa book sa Thessalonians nga ang prayer, ang kaninga letter nga ang gugma sa usa, ingon nga igsuon diya sa pagtuon ni Kristo, di lang mo uswag kun dili mo dagaya. Mutubo ug mo dagaya. Abounding. No, di kay ko kakuan sa hubad sa Binisaya. Tung kay ang gugma lamang igsoon kanato nga nakabaton sa gugma ni Kristo, ang gugma lamang ang mulahultay. Amen. Salamat sa Ginoo nga nuna tay ginagmay nga mga grupo nga atong ginaapilan nga gitawag og cell group. Aron mapakita nato, ma-action nato ang gugma nga atong nadawat sa Dios para sa usag-usa. Importante ang pamilya sa Dios nining katapusang kapanahunan. Importante kaayo igsoon nga taliwala pinaagi sa imong pagpangilabot diya sa usa ka grupo, diin ka nahimutang. Naa dinha ang pagtinabangay, naa diha ang pag-inampuay, naa diha ang pagdinawatay. Nga taliwala nga lahi-lahi ang atong kahimtang sa kinabuhi. Siguro mas niangat imong panginabuhi. Siguro dili ra kay ko kaapas sa panginabuhi nimo. Posisyon nimo diri sa kalibutan. Apan igsuon ko diya sa Ginoo, tungod sa gugma ni Kristo, nagtagkos kini kanatong tanan. The love of Christ, nahimutang nausa tungod sa gugma sa Ginoo. Importante nga mo increase kani nga gugma. Padayon tang maghigugmaay. Padayon tang mauswag. No nga muawas pa ni pinaagi sa atong paghatag sa atong kinabuhi para sa usag-usa. Ug muawas po ni ngadto sa gawas. Diin makainbitar po tag mga tao aron makahimo pud sila pag sinati sa gugma sa Ginoo. So number 1, gakinahanglan nato ning katapusang kapanahonan. Increase atong gugma sa usag-usa. Ayaw himuha siya nga kanang gamay lang og bili ang imong pagpangilabot diha sa cell group. Because diha sa cell group, dako kaayo na siya ug tabang nato ning katapusang kapanahonan. Diha mi makabalo sa cell group, unsay nahitabo sa imong kinabuhi, unsay giagian nimo, naa ang pagtinabangay, naa ang pag-inampuay, naa ang pagpangilabot sa usag-usa. Because diha mapakita sa pamilya sa Dios ang gugma gikan ni Ginoong Hesukristo. Amen pa ba igsoon? So padayon ta maginugmaay. Amen. Muuswag, muawas sa dang paghatag-tag time sa atong igsoon diha sa pagtuo. Number 2, increase generosity. Muuswag po ta sa atong pagkamanggi hatagon. Niingon ang Biblia sa 2 Corinthians 9 verse 10. 2 Corinto 9 versikulo 10. For God is the one who provides seed for the farmer, bread to eat. In the same way, He will provide and increase your resources and then produce a great harvest of generosity in you.
Ang pulong sa Ginoo sa 2 Corinto 9:10, ingon ang Biblia, ang Dios maghatag kanatog liso. Hello? Imong trabaho. For the farmers, liso. Bread to eat. Noon daw na tayo pagkaon nga gigahin para sa atong pagkaon. In the same way, sa samang paagi, gikumparar niya ang mag-uuma ngari sa in the same way. Mo provide siya nato, mo tagbo siya o mo pauswag sa resources nato aron and then produce great harvest, generosity in you. Igsoon, God is a provider God. Amen? Gihatagan ta niya dinig ihemplo, mag-uuma, gitagaan niya gliso para itanom, o kanang pagkaon para kaon, dili tanan itanom. Hello? Sa mag-uuma, dili tanan itanom ang liso, ang uban kaunon. Sa sama pong paagi, iya pong tagbuon ang atong pagkinahanglan. Tagbuon niya, pinaagi sa atong trabaho, pinaagi sa atong mga negosyo. Tagbuon niya atong pagkinahanglan. Pauswagon ka. Ingon sa diri, He will provide and increase your resources. Tagaan ta sa Ginoo kaalam karong panahon na unsaon pag-open sa mga business karon online na tanan. Ug akong prayer bitaw sa church, Lord, magdaghan ang opening sa mga negosyo. Daghang ang naay kahibalo kanang mga idea sa mga online mga businesses. Why? Promise ni sa Ginoo, increase your resources kay mo produce ni siya, mo resulta ni siya og great harvest. Daghang ani of generosity. Ang gipaabot ay sa Ginoo nga sadyang naana ni maghimo di ay tang generous, manggihatagon. Ang resulta di ay nganong pa-increase ta sa Ginoo, nganong pauswagon ta sa Ginoo aron mudako ang ani sa atong pagkamanggihatagon. Di lang di ay hindi para sa atoa, kundi para di ay pod makahimo ta paghatag. Paghatag sa bulaton sa Ginoo, paghatag sa mga nagkinahanglan, paghatag unsa gi-impress sa Ginoo sa imong kasing-kasing. Tungod kay ang Dios is a generous God. Ingon siya diri sa Luke chapter 6:38. Luke 6:38. Give and you will receive. Amen? Hatag og ikaw, hatagan. Your gift will return to you in full. Unsa imong nahatag, ibalik nga. Tuo ba kani? Kung ni-amen ka, buot pasabot, sold out ka. Ay, di man kumingog sold out because the word of God is really truth, kamatuuran. Ang sa tao lang, sa diyang iyang ning sugton, mahitabo ni sa iya. Pero bisag ni-amen ka, pero wala ka ni sugot. Igsoon din na mo epekto. So, ingon ang Biblia, press down, shaken together, to make more room for more, running over, pour into your lap. The amount you give will determine the amount you get back. Ingon ana ang prinsipyo sa Ginoo. Sa diyang manggihatagon ang tao, sa diyang manggihatagon di ang Kristohanon. Igsuon ko di sa Ginoo, dugangan di ay sa Ginoo. Dili di ay mahutdan, kay mo nang prinsipyo sa atong Dios. Manggihatagon balikon ako. Manggihatagon ta sa bulaton sa Ginoo. Manggihatagon ta sa sigkatawo. Siguro min ka nga, di man kulang pa man nako. Siguro min kag kulang pa na nimo, pero kung mag-step ka, mutikang ka, sa unsa gisulti sa pulong sa Ginoo, makita nimo ang milagro sa Dios. Kay walay ihatag nato nga tungod sa gugma nga naghatag na dili mo balik nga pilo-pilo. This is God's principle. Amen, Exxon? Increase in love, increase in generosity. Number 3, increase in number. Doon na lang ko'y upat nga increase nga isgutan. Muuswag ta sa atong kadaghan. Gusto ba kang mudaghan pa ta? Yes! Increase in number. Diya, sa Genesis chapter 1 verse 28. Genesis 1:28. Sa sinugdanan ni in creation. Ingon ang Bible, God blessed them. Gipanalangyan sa Adan o si Eva. And said to them, giingnan si Adan o si Eva, be fruitful, increase in number, fill the earth, subdue it, rule over the fish in the sea and the birds in the sky, and over every living creature that moves on the ground. Gipanalangin sa Diyos Adan sa Eva, giingnan, pag mabungahon, pagdaghan mo diha sa numero.
Puna ang kalibutan. Dumalaa ang kadagatan, ang mga isda, ang mga langgam, ug tanang buhing binuhat diha nga naglihok diha sa yuta. Mao ni siya ang command sa Ginoo sa Book of Genesis. Gibungat sa Dios ang panalangin nga mapuno ang kalibutan sa iyang binuhat, sa wala pa makasala ang tawo. Sana ang tanan nga niya sa kalibutan mga liwat sa Dios. Kung wala pa na nakasala si Adan sa iba, nasabdyo, napuno ang kalibutan sa mga taong mga walay sala. Kaya kabubuton sa Ginoo, ang kalibutan puyan sa mga tao. Ug diri sa kalibutan sana, ang tao magpuyo sa walay katapusan. Ang Diyos manaog lang ani sa langit ug diri sa yuta. Pero tungod kay nakasala ang tao, sadyang nakasala ang tao, mao ka gihapon, midaghan gihapon ang tao sa kalibutan, kay kuman sa Ginoo nidaghan gihapon ning spread. But puro na makasasala. Puro na makasasala ang nidaghan diri sa kalibutan. Because of sin, tungod sa sala, tungod sa sala, ang kadautan may abot sa kalibutan. Mauna nga igsoon ko diya sa Ginoo, dili na ni angay puyan sa tao. Dili na ni angay puyan. Muna ang Dios nag-andam og langit para sa mga taong nakabaton o Ginoo sa ilang kinabuhi. Amen? Sa gihapon, listen. Sa gihapon, salamat sa perfect plan sa Ginoo. Sadyang minaog si Jesus diri sa kalibutan. Gibayran niya ang tanang sala sa mga tao. Ug ningon ang Biblia, si bisan kinsa nga mudawat og mutuo kaniya, makabaton og kinabuhing walay katapusan. But pasabot makabaton og relasyon uban kaniya. Magbabaton og kasiguruhan sa langit sa walay katapusan. Kabalo ba kaigsoon, ang kamatayon ni Kristo nag-open sa door aron dunay community of believers diri sa kalibutan. Ang kamatayon ni Jesus, human siya nabanhaw, human siya misaka sa langit. Ang mga apostolis nga nabilin, igsoon, nagwali sa kaluwasan ni Jesus. Kung inyong nabasa diya sa Book of Acts, na istorya na ni, sa diyang si Peter, nagwali si Peter, sadang nagwali si Peter, puno sa Espiritu Santo. Sa adlaw sa Pentecost, 3,000 ka mga tawo nga giandam sa Dios, naminaw og midawat ni Ginoong Hesukristo ug nagsugod ang community of believers. Dito nagsugod ang church. Ang church dili building, group of people called from darkness into the light of God. Nagsugod ang community. Di na ito makita nga naso sa kalugar. But mga tao ni, nga nakabatog relasyon ni Kristo, nakabaton sa pagtuo ni Kristo, naluwas, mauni ang gitawag og church. So, ang command sa Ginoo nato, mudaghan ta. Amen. Ingon ang Biblia, diya sa Matthew 28, verse 18 to 20. Matthew 28, 18 to 20. Jesus came to them and said, mingon siya sa mga tinunan, all authority in heaven and on earth has been given to me. Giyatagaan ko ka-otoridad sa langit o sa yuta. Therefore, busa, mga tinunan, taga-happy church, nga nahimong tinunan, go and make disciples. Gawas mo, paghimog disipulo, and baptize all nations, tibok kalibutan. Baptize them in the name of the Father, Son, the Holy Spirit, teaching them to obey everything I have commanded you. And surely I am with you always to the very end of the age. Mauni ang mission na to. Nga ang katawan sa Diyos mudaghan diri sa kalibutan. Ang mga kahayag mudaghan diri sa kalibutan. Kita ang mudaghan, dili ang kadautan. Amen? We will be fruitful. Be fruitful. Multiply. No, siguro, kita na to, nagdaghan ta. But dili na inak nga nagdaghan ta. Kundi nahimutang tinunan ni Ginoong Jesus. Gusto sa Ginoo nga, mas daghan ang mga katawan nga sa Diyos kay mao ni ang asin sa kalibutan. Let us go and make disciple. Usa ni, mo increase ta, mo daghan ta. Igsuon ko siguro sa inyong lugar, pipila lang ang Kristohanon. Kanang Kristohanon nga nagtininuod diya sa Ginoo. Nahimong kahayag diya sa Ginoo. Kabubuton sa Dios in these last days. Revival makahitabo. Daghang makaila sa Ginoo. Daghang mo agtog langit. Mo increase ang mga katawan sa Ginoo. Pinagi sa itong pagpangilabot sa boton sa Dios. Mudaghan pa ta nga maluwas.
batak balikon ako, makabaton og relasyon uban kaniya. Mudaghan pa ta nga mga kahayag diri sa kalibutan. Amen? And the last, increase in faith. Increase in love, increase in generosity, increase in number, and the last, increase in faith. Diri sa Luke chapter 17, 5 to 6. Luke 17, 5 to 6. The apostle said to the Lord, increase our faith. Ang tanan mingog, increase our faith. Ingon din si Jesus, if you have faith, kung naa kay pagtuo, as small as a mustard, nga mas gamay sa usa ka mustasa liso, you can say to the mulberry tree, be uprooted and planted in the sea, and it will obey you. Wow na Lord. Ngano man nga nangayon mga tinunan, Lord, increase our faith. Ngano ingon man mga tinunan, pauswagar gud among pagtuo, Lord, padakar gud among pagtuo. Ngano man, tungod kay sa verse 1 to 4, ang si Jesus nagtudlo sa iyang mga tinunan, may tungod sa sala, ang hinungdan sa tawo nga makasala ang tawo, nagiskot pagyud ang si Jesus may tungod sa makasala nga igsuon nato sa pagtuo, makasala diri nato. How many times pa sa iluon? Ingon si Jesus, how many times? 70 times. Okay. Busa, mingon din ang mga tinunan, Lord, increase na gud among pagtuo. Pero ingon si Ginoong Jesus, kung nakay mo pagtuo nga sama sa kagamay sa mustasa, pwede kang makaingon anang kanang dis, makaingon anang tanuma, maibot ka, o sa itong mabalhin ka, ngadto sa dagat. Ingon ang Biblia, matuman kini. Siguro di, physically, dili na mahimo. Physically, makita na to di siguro, maibot dahil mo adto sa dagat. Ngundili, ang pagtuo, kinahanglan mapurma sa sulod sa itong kasing-kasing, aron masugid sa atong dila. Faith must be formed here in our spirit. Ang pagtuog, igsuon magagikan diri. Aron sa diyang mugawas atong power! Gahom! Ang mugawas atong baba. Sa atong panahon karon, kinahanglan yun mo increase atong pagtuo. Aron makakita ta sa mga milagro sa Ginoo. Di ba milagro nang usa ka kahoy maibot dahil mo atos dagat? Di ba milagro? Yes. Ingon ang Biblia, gamay lang kay mong pagtuo. Napurma sa mong kasing-kasing. Ug imong gi-release sa imong baba. Mahitabo na, miracle will happen. Wala magkinalang Diyos og dakong pagtuo. Gamay nga pagtuo gani ang gingon direksyon. So, faith, ang gikon sa Bible, faith is assurance, kasiguruan. Sa mga butang nga gilauman nga pa niyo makita. So, ning tuo na ka, gisulti niya sa mong baba, ug mahitabo na. Balikon ako, ang pagtuo na purma sa imong sulod, sa imong spirito, ikawas imong baba, imong gisugid. And miracle will happen. Ang pagtuo mo increase, pinaagi sa itong pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Ang pagtuo mo increase through obedience of the Word of God. Sa diyang musugot ka sa pulong sa Ginoo, muuswag mo increase imong pagtuo. Igsoon kay ang taong gimatarong sa Dios mabuhi pinaagi sa pagtuo. Sa atong panahon karon, importante kaayo ang kinabuhi sa pagtuo. But pasabot, wa pa nako nakita, pero ako nang gituuhan nga mahitabo. And miracle will happen. Balatian, bisag nagbati pa ka, naapa ang sakit, pero nagtuo ka, naayo ka, maayo ka. Tungod kay imo nang gi-confess sa imong baba. Every morning, mag-confess ko sa akong baba, gituuhan ako sa akong sulod. Lord, walay nagiban na porma na akong mulampos. Lord, kinsa may mubatok na ko kung ikaw dapig na ko. Gisulti na ako sa akong baba, pero gituuhan ako sa akong sulod. And it will happen. Kay kita mabuhi pinaagi sa pagtuo. Faith to faith kita ugmaron sa Ginoo. Sumingon ta, Lord, increase our faith. Faith also, pagtuo also is trusting God in everything. Ang pagtuo is pagsalig sa Dios sa tanan. Di lang kay gamay nga dapit, gituuhan nimo ang Dios andi kay simple ra kayo, pero dagkong butang wa na kamutuo sa unsay gisulti sa Ginoo. Faith is trusting God in everything. Muna yun ang Proverbs chapter 3 verse 5. Trust
in the Lord with all your heart. Ayaw pagsalig sa imong salabutan. In everything, acknowledge Him and He will direct your path. Igsoon, pagtapos nako, dunay duha kadagkong ilhanan sa panahon nga niata. Increase sa evil, increase sa technology. But, doon na tayo mission. Di nato ato siguro ning gina-experience atong gipuy-an, but dili ta padala ani. Di ta mo sakay ani kay do na tay mission. We will ask God to increase our love, increase our generosity, increase Lord ang kami kadaghan, and increase Lord unsa toy dalas? Increase our faith. Increase our faith. Lord, niya na miss end time. Ang mabuhi lang karong panahon na kanang naa sa pagtuo. So, igsaon nining kabuntagon. The Lord bless your heart as we prepare for the coming of the Lord Jesus Christ. Ayaw kalimot nga nagkinahanglan tag muuswag ning panahon na. Dili ta mo kunhod, kundi muuswag ta. Mudaghan ta, mo expand ta tungod kay mao ni kabubuton sa Ginoo. Manindog mo mga igsoon. Hallelujah. We give you praise. Thank you, God, in the name of Jesus. Just thank you, Lord. Wala maminaminaw sa imong pulong, Ginoo, kundi nagdawat mi, Lord. We are receiving, Lord. We are receiving, Lord. Niingon ka, katong dunay dalunggan maminaw sa ngalan ni Jesus. Anang dalunggan nakadawat karong buntaga. Walang mangginoong Dios. Hallelujah. Na minakadawat migikan kanimo. Salamat, Lord. Do end time, do ang mga tao lisod kaayo. Salamat nga nagpahimulos mi sa mga butang nga imuha Ginoong giprovide sa amoa. Thank you kayo, Lord. Thank you, Lord. Hallelujah. We ask for more from you, Lord. May pag-ampo ning buntaga, Ginoo. How God sa matag usangan niya nga mag-increase, Lord. Muuswag mi sa pagkikugmaay sa usag-usa. Magsinabdanay, magkinaluy-anay, mag-inampuay ning katapusang kapanahonan. Lord, increase our generosity, Lord. Mo-increase mi sa among pagkamangyatagon. Di lang sa kwarta, Lord, kundi mo hatag mi sa among talento, sa among Lord God, sa among time, unsay naanang mo para sa imong himaya, O God. Hallelujah. Increase po, Lord, ang among pagkadaga, ang kanyang pundok sa magtotoo, Ginoo. Prayer na mo this morning, Lord. Mahimo ming galamito nimo aron daghang pang makailan nimo. O God, in the name of Jesus. O God, salamat, Ginoo. Faith increase this morning, God, in the name of Jesus. Unsa may pagkinahanglan nga, Ginoong Dios, kiatubang namo, Ginoo. You are a God who provides. Not only, Lord, para sa pagkaon namo, Ginoo, kundi para mahimo ming generous, para Ginoong mahimo ming manggihatagon sa tanang area sa among kinabuhi. Thank you, God. Thank you, Lord. I-saturate itong words sa among makasing-kasing this morning. As we lift our hand to you, Lord. As we surrender to you, Lord, in this end time. Salamat, Ginoo. Kana mga kapangamuta liguna na. And I release increase sa tanang area in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Nga ang Espiritus kahadlok walay gahom namo sa ngalan ni Jesus. Espiritus kabalaka walay gahom namo sa ngalan ni Jesus. Kundi, Lord, we look our eyes na punting nimo. Samtang nagbuhat mi sa among kabubuton diri sa yuta. Salamat, Ginoo. Kasaligan ka. Kasaligan ka sa matag usa ka kinabuhi. Among entrust ang tanan diha kanimo, Lord. Nga matimanan sa kong mga igsoon. Nga ang increase gikan nimo ug sadang moduol mi nimo ang increase mahitabo sa among kinabuhi. Thank you. Meet our needs this morning, God. Kung do'y nagbalatian sa panimalay, mga ayo sa ngalan ni Jesus. Oh God, kung do'y na-discourage, ma-encourage sa ngalan ni Jesus. Salamat, Spirit of the Living God. Salamat sa mong pagpamuhat ng katapusang kapanahonan sa mata kasing-kasing namo. Among gihalat ang tanan diya kanimo karon sa gahom sa ngalan ni Jesus. Ang tanan mo singgit og amen. Atong palakpakan o kusog ang Diyos igsoon. Pinakakusog para sa Diyos igsoon. Hallelujah. We give you praise. Increase, Lord. Hallelujah. Amen. Og amen.
Panglingkod mo, Maigsoon. Amen. Of course, dili po nato ni pakyaso ni nga time. We don't want to miss this time. Nga matapos lang ni nga service nga without blessing our VIP. So, katuwa mo mga VIP nga na-acknowledge ganiha, pwede ba nga mutindog mo pag-usab? We just want to bless you this morning. All right, napato dito ganiha, sir. If wala ka nakatindog ganiha, pwede ka mutindog karon. Ano ba nga side? Okay. Amen. Nindot kay ang pulong sa Ginoo, no? Murag kadlok siya paminahon nga ang kadautan nag-increase, no? But lami kay paminahon nga bisag nag-increase ang kadautan, dili ginya malabuan ang gugma sa Ginoo sa tong kinabuhi, no? Dayon ang nakanindot po dana kay kita mag-increase pud ta, no? Mag-increase ta sa gugma, sa generosity, sa number og sa ato ang pagtuo. Siguro samtang naminaw ta, no? Samtang naminaw ka sa pulong sa Ginoo, nakapangutana siguro ka nga unsaon man ako na nga ako nang masinatian, no? Gusto na ko nang masinatian, no, nga kanang mag-increase ang akong gugma, no? Kay murag pamati nimo siguro sa palibot, no? Daghan na kay mga tao dali na kay mga suko, sa puto na kayo tungod sa pandemic, no? Then ikaw pud murag dali na pud ka masuko, no? Siguro anak gusto ka mo experience nga unsaon nga mag-increase ang gugma. No, una sa tanan mas para mo increase ang ato ang gugma, dapat masinatian nato ang gugma ni Ginoong Hesus. No, then para masinatian nato ang gugma ni Ginoong Hesus, magsugod na nga makabaton tag relasyon kang Ginoong Hesus. No? And that is my challenge to you this morning, no? Mo na ang blessing nga among gusto ninyo nga mabatonan, ang panalangin, no, ang milagro, no, ang panalangin nga makabaton kag relasyon kang Ginoo Hesus. Siguro mag-ingon ka nga, Brad, pastor, dugay naman ko nakaila anang ginganlag si Jesus, no, sa pagkabata pa ko. Kita naman ko sa iyang mga hulagway sa simbahan, kita na ko sa iyang mga poster, sa iyang mga kuan. But lahi, no? Lahi ang pagkaila o kanang pagkabaton og relasyon, no? Siguro wala pa nimo na experience sukad-sukad sa imong kinabuhi nga kanang imong gidawat, no, kanang verbally gyud nimbungat gyud sa imong baba nga nagingon gyud ka, Ginoong Hesus, gusto ko makabaton og relasyon nimo. Ginoong Hesus, ako kang dawaton ingon nga akong personal ug bugto nga manluluwas. You know what? Sa dihang ato ng buhaton, mo na ang greatest miracle, mo na ang pinakadako mo nga milagro nga mahitabo sa imong kinabuhi, ug mo na ang pinakadako nga panalangin nga imong madawatan, no? Right after that, no, it starts with a relationship. May experience na ito natong mga butang atong nesgutan ganiya. No, naanadayo increase sa gugma, naanadayo increase sa pagtuo, no. Naanadayo increase sa numbers, no. And naanadayo increase sa ato ang generosity. And this morning, no, that is my challenge for you. No, atong dawaton si Ginoong Hesus ingon nga atong bugtong o personal nga manluluwas. Andam ba ta nga mo dawat this morning? So, pwede ba nga atong iduko ang atong ulo? No, kitang tanan sa congregation, samtang tanang ulo nagduko o tanang mata nagpiyong. Ikaw nga nagtindog this morning, I want you nga musabat ka ani nga pagampo. Ug samtang nagsabat ka ani nga pagampo, isabat ni nga kinasing-kasing gayud. Ayaw isipa nga nagsabat ka kundi himuan ning imuhang pagampo. Make this prayer as your own, no? Ibungat gyud sa imong baba, no. Ingna Ginoong Hesus. Sige, ibungat sa imong baba, no. Ingna Ginoong Hesus. Daghang salamat sa imong dakong gugma sa akong kinabuhi. Ginoong Hesus, karong buntaga, akong giila, nga ako nakasala bato kanimo. O karong buntaga, nangayo kog pasaylo, akong gipaubos sa akong kaugalingon. O karong buntaga, akong gidawat, ang imong pasaylo, o akong gituhuan, ang imong gibuhat sa cross, para sa akong kinabuhi. Ug sugod karong buntaga, ikaw na ang Dios, ikaw na ang hari sa akong kinabuhi. Daghang salamat, Ginoong Hesus.
Amen o amen. You know what? If you have prayed that prayer, kung imuhan ang giampo na nga pagampo, karong buntaga, dili siguro nimo makuan nga makita nimo physical or makuan karong buntaga nahimo kang born again, no? Nataho ka pag-usap, no? But pasabot nakabaton murag na fresh start mo bag-o nimong kinabuhi, nakabaton kag bag-o nga kinabuhi diha kang Ginoong Hesus, no? I don't care kung unsa ta sa una, unsa atong mga kaagi, no? Yung isay bag-o nga kinabuhi, kung kita man siguro ang pinakamaldita o pinakamaldito, no? Sa ato ang purok or sa ato ang barangay, kabalo ka unsay giingon sa pulong sa Ginoo, sugod karon imong gidawat sa Ginoong Hesus ingon nga imong bugtong o personal nga manluluwas sa imong kinabuhi, bag-o na ka nga binuhat, no? Ang karaan miagi na, no? Ang kagahapon ang karaan milabay na ug sugod karon bag-o na kang binuhat. Amen, amen. Atong pakpakan nato ang mga VIP mga igsoon. And before we will pray for you, I just want to remind you 3 things. Tulo lamang kabutang, no? Nga ako i-remind sa inyo, ha. First, kung naa kay Bible sa inyo, ha. I believe most of the families naman mga Biblia, di ba? Okay, nang abog, pang-abogan na lang bagani siguro, ani abri-abri. Akong challenge sa inyo, ha, no? Akong hagit sa inyo, ha, is abrihi inyo ang Bible. No, sa inyo ang balay, kung namoy Bible, basahan inyo ang Bible. Naadira ang plano sa Ginoo sa inyo ang kinabuhi. If wala mo'y Bible, I challenge you to invest. No, it is kanang pinaka-worth nga investment. No, pinaka-worth nga investment. Natay na maligag Bible da sa library sa ay bookstore da tapat sa UCCP. No, na bookstore dira, na Christian bookstore dira. Pwede mo makapalit dira og Bible. Ikaduha, I challenge you to join sa cell group. Katong gisgutan ni Pastora ganiha nga cell group nga sa cell group na ipagdinawatay, na ipag-inampuay ug naay pagdinasigay, no? Sa imong bag-o nga lakaw diha kang Ginoong Hesus, I challenge you to join the cell group, no? Pwede ka for dugang details, pwede ka mangutana sa nag-invite, no? Sa nag-invite sa imuha sa schedule sa cell group, sa location, sa venue sa cell group. Ang ikatulo, it will be we would really appreciate it. Malipay gihapon kaayo mi nga makakita ninyo next Sunday, no? So dili na mo patindogon siguro, but it is also joy lang gihapon namo o kalipay lang gihapon namo nga makakita sa inyo next Sunday. Welcome lang gihapon kay mo next Sunday, no? So pwede ba once again atong i-lay atong itapio ang atong kamot sa ilaha ang congregation, no? Let's lay our hands sa ilaha as we close our eyes, as we bless them this morning. Come on, let's just bless them this morning. Amen. Once again, atong pakpakan ang atong mga VIPs. Okay. Once again, thank you for coming. Ma'am ug sir, pwede na mo makapanglingkod. Salamat kaayo. And this time, akong ihatag ang panahon sa ato ang coordinator sa acknowledge sa ning graduate sa post-encounter nga women. Maayong buntag. This morning ato ang i-recognize ang pipila ka mga kababayin-an nganing human sa tulo ka simana o tulo ka Domingo sa post-encounter nga training. Ato silang palakpakan mga igsoon. As I call your name, please come on stage to get your certificate. And then ako pong gihangyo ang tanang network pastor nga babae to please come on stage. Let's start. Let's start from the network of Pastora Roxanne Visitacion.
certificate of recognition is presented to for successfully completing the 3-week post-encounter training held at Happy Church Worship Center, given the 16th day of May 2021, Rojas Street, Santa Maria District, Pagadian City, Philippines. Signed, John G. M. Antonio, PEP Consolidator, and Pastora Iselieta S. Aleman, Senior Pastor. Congratulations! Ready na ba ito mga kamot? Nova Jane Ominga. Rena Joy M. Daguman. Nicole Ann Binoya. Nobeth A. Kitayen. Wala pa ni kamata siguro sila, no? Marisa B. Balabag. Mary Grace G. Opsima. Grace G. Kiamco. Joy B. Gacho. Catherine Sapar. Kathleen Gay Havate. Aiza Marie Prieto. Annabella C. Onido. IC Jane Ukulam. Eileen G. Kiamco. Next, from the network of Pastora Rowelia Ramayrat. Congratulations! Christine L. Fuentes. Shaya Gail E. Yamba. Aubrey May Angbo. Michelle Danica C. Villanosa. Virgit Gamuron. Portia Cantun. Geraldine N. Abalde. Joanne C. Tortogo. Christy Marie Teves. Jenny Rose L. Olobalang. Rhea Jazel M. Quezada. Rona May M. Hulapong. Karen Grace Ingio. And Rayan May Mendy. From the network of Pastora Neofita Sese. Congratulations, Mona Lisa Tonggilaw. Noemi Paklipan. Nessie M. Ruanto. Annalisa Anon. Ilin Ibuho. Rizel N. Elpides. Georgine Herebese. And Jackie Claire Lora. From the network of Pastora Exmila Tare. Congratulations, Rowelyn Bankil. Vanessa Gomez. Marianita Guinia. Diana Rose Arangcana. Novelyn Meria. Abigail Tijano. Eleanor Ongad. Angelica Brunula. Lilibeth Olden. Lizette
and Lenita Bandilan. From the network of Pastora Evan Grace Sisikan. Congratulations, Ira May Bungulto, Eunice Taina Simafranca, Remelin May Colantes, Liza Grace Orsaez, Marisa Tan, Zeromia Hipuwit, Linzil May Katiil, Johnny Rose Saison, Christine Sisay, April Rainzy Romales, Donabel Quinio, Erica Tura, and Marisa Tan. Thank you kayo sa coordinator sa tong post encounter si Janji o ang tong register ug sa naghuman nga first batch ni kay doon na po second batch unya sa second service. Hallelujah. Manindog mo maigsoon diya sa inyong gilingkuran and just ato itong kamot let's pray for them. Hallelujah. Thank you, Lord. Salamat sa mga network pastors na mo nag-oversee sa ilaha. Amahan, salamat kay Lord. Ang kaalam gikan nimo. Salamat kanimo mo undang Lord sa pag-train sa among kaugalingon para makailan nimo o makatuman sa imuhang misyon sa among mga kinabuhi. Lord, kining nakahuman sa 3 Sundays sa post encounter, Lord, nag-compose sa mga pila ka network nining buntaga, among gidedicate na kanimo balik, Amahan. Salamat din ni sila mga kapuyan, Lord, na magpa-train sa ilang kaugalingon para kanimo. God, thank you, Lord. Amo silang gisend out for karong buntaga nga human sa post encounter, may mo silang kaparty sa School of Leaders Training. God, with the power o grasya nimo, gipanalanginan namo sila, ilang panginabuhi, ilang trabaho, ilang pag-eskwela, di lamang sa imong balaang presensya, sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo, sa ngalan ni Jesus. Amen. Wow. Congratulations. Lingkod sa mo ka Diyos, kaya mag-picture daw mi. Kaya na-supplicate ninyo. Okay, ready? Thank you, Lord. Manilog na mo, Megson. Mutapos na sa atong prayer karong buntaga. Salamat mga network pastors. Just lift our hands to the Lord this morning. God, we receive. Samtang manguli, may Ginoo, padaming magdawat gikan nimo sa imong pabor, sa imong gugma, sa imong grasya, sa imong provision tibok simana. Paday na mong gidawat, Lord, protection tibok simana. May panglawas tibok simana, O Diyos. Salamat sa increase karong simana sa matag usa ka namo, Amahan. Dalaygon ka walay katapusan. Manguli ming malipayon. Manguli ming pinanalanginan. Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Woo! Thank you, Lord. God bless you. Palihog pug lingkod balik. Unya maka-exit na ang mga nakahuman. Thank you. God bless you. See you next Sunday. I love you with the love of the Lord. Padayon natong atong ikuan, atong social distancing. Sige na.